Morning guys, ay buntag. Ang akong project karong buntaga ang pagputo sa nangka. Ang nangka, ang in English jackfruit. Ang sa in English nangka, jackfruit. Jackfruit. Ang sa Bisaya jackfruit, nangka. Mao na siya ang nangka, Boston kay aron dili tuslokon sa mga lamok. Ay mga mananap tuslok ba niya dili na noon mo dayon og dako. Pero kaniyang nangka dako na ni siya pirmiro pa ning bunga. Ko pakita ninyo ang nangka. Kay atong Boston. Muna ang atong nangka. Oh, dera atong nangka. Dera. Muna na siya Boston. Presko kayo ang nangka. Ano pa yun sa gusto na to og papel. Gusto na akong papel katong gibuhat nina nga putos. Napailain. Morning siya. Guwapa kayo. Mao ni atong iputos nga papel sa nangka. Soft bond paper. Bumok nga papel. Putos. Tara. Ato siyang isod. Pero dili siya langawon. Kung langawon siya kapit lang na siya og masking tape. Binta, manong. Gasing na paano los? Ayun sa tiwala sa tusadan. Nang patay na. Mo ngawi lang siya kapakawi. Nang nang. Kala yung mas dapat.
Lovely na lang pakuhaon na to niya pa. Kahit sa daan po. Si Manong kay bisag dili lagi pangayuan, hatag na mo pa.